Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Hello po sa inyo mga pinagkis kong viewers. O sa karon lang kita kakita nga video. God bless po. Mahingon to sir. Ito na ba? Ito na ba? Siyempre pamati. Sige, ulawas. Kentura ko nga nag-adlaw. Itong Bernis. Lima nag-adlaw yung kentura na ko. Wala yung mawala. Hindi na. Mawala-wala. Mawala-wala. Tapos, Balik na po. bumalik na po. Ang sa kainit, nag-imong kung temperature? 38. 38 point. 38.1. Mana, mo na pinakataas. Oh. Okay. Karon last, wala na ka nagkuhan. Wala na kayo maguna naman. Ang gabi na mag-usang balik po. Sige. Kanintura, 38.1. Tapos, ang sa pagyan? Gawas kanintura. Abo. Ubo. Sakit ng lawas. Likod. Likod. Sa pagyan. Ano naman? Panilain. Ako lang pala sa van. May nakabalong sa kuha. Si Bisa may nagkuhan. Junax. Si? Junax na kuha. Jun ba? Si Jun. John. Oo. Alam mo ko nga, asa to dapat. Diri man niya ipadala po si Koy Koy. Si? Koy Koy regalado. Katong iyan kong kauban niya. Idala niya diri. Oo. Mukoy nang ingon. Sige mo to. Namutana ko sa amigo di sa kami ko. John Nax nga kanang ko sa electrical. Dili. Jun na ka nang isuon ni Kuan. Ni Mike na Mike kuha. na kuha ba? Katong na disgrasya. Dili eh. Dili po. Na disgrasya mo kuno sa sauna. Di ba si Mike nakuha ka na nasa radyo? Kagawad ron sa sunto. Ang iya isuon. Katong maestro. Dili. Katong nasa kuha. Yung tuwan. Iglo to og Gulangan na nila mo na. Dili na niya kinamagulangan. Ikatulo na. Kaya ang balay nila di ba nanamo sa kuan kanang sa Sa bolstere. Kanang na bolstere tungod. Yan ang igsuon si Angging. Amod na niya. Katong maestro, Nadiri siya sa Ilao Porto. dili na maong nag-istorya. Dili. Lahi pa dyan. Ano na sa kuang? Ha? Sige. Siya nag-istorya. Hmm. Oo ba? Maayo. Sige. Shout out sa mga palabinan na kagawad. Nako, o katuigsoon. Ako'y nakahilot ato katong maestro. Kung na-disgrasya. Pag-yun to. Ano yung... Pag-yun ba? Pero okay na iyang kuan. Ay, okay na kayo eh. Gani ang. Wala to, gidayungan to, kupat ka tao. Para lang yun nga, mabalin siya sa sala. Kaya, lisod mo sa kwarto, niya gamay kikirya. Oo. Gamay mo tulang kwarto, gawas ko na to. Di matarong ba? Gani. Gusto na akong matrabaho, taka ng tarong atong pwesto. Kaya pero, matarong yung trabaho. Sige. Asa yung balay, sir? Ersa ko. Barcelona na pit ba? O, Diyoslingan na neta. Lingan na, Ragod, ragod. Kung gusto mo, lagway ka ng mga madigos-digos ba nga? Oh. Ay, tig-deliver mag-rapper. Ito yung rapper niya. Oo. Kusog ba yung rapper, no? Sa karon medyo hinay. Ugma, na ka sa YouTube. Nako YouTube. Mm. YouTube channel ka ni. Muna YouTube na ko. Ah. Mugawas ka sa YouTube, mugawas sa Facebook, kanadagan nakailas ko ha. Mga na bitong mo sa kuan. Sige, bising na kay shout out sa inyong silingan, sir. Yung pare, yung suki, ano. Dili lang ka. Sige, adit dress by Barcelona. Oh, diya. At At mas ba naman muslim. sa may lanoray na. Dol mi ni Kuan ni ni Rich ni Nuban. Sige. Ya, dapat akan ang pagkurbada. Mm-mm. Oh, Kinsa nga Muslim si Nurhayna? murag kuyuan manata niya. Iya, Di ba nasa barangay? Mm. Oh, yeah. Oo. Dili man to kabaraw, gambot to kawan ako kakuan na to. Tama, kuan ni kanang Kay Sara. kay si Isa. Katong Ito lalaki bitaw nga murag gulang mo na. Oh. Naman diya mo galingkod man. Ha? Galingkod. Dugay na to kay Sara na hilot. Sige. So yan guys, shout out sa taga sa address na tino address diyan. Bro mo na lagi address to Barcelona di ba? Oh, lupisay. Lupisay na mo siguro. Lupisay na gyapon. Lupisay na pagkurbada lang. Oh, So lupisay na yan guys, shout out sa taga Barcelona. Lupisay na extension. No, nasi Sir dere nga doon sa Barcelona oh, sa Vigo City. No, nasi Sir trabangan na to iyang pamatis klawasan no. Ikabalik-balik la iyang kalintura. Sakit likod, ubo. Pero happy, pare-pareho rin tanan ng mga customer. Mauro ko ng kaso. Gani. Dagko. Binta ng dago kay sa gagmay. Napay gagmay dire, maura po ng ubo, kalintura. Murag
murag na sakit ng lawas na murag di mata maayo bitaw. Hmm. Mana ba murag balik-balik raman eh. Balik ka ni. Pero may inom ba kay tambal? Oh, inom. Ay nagiinom lang pero malagi nga. So ano lang shout out sa taga Lupisain Extension no, tabangan nato si Sir nga mamayo. Siyempre inom pa na sa pagkampo sa Ginoo ug sa tanan pag mo dool dire ni kamot ang mamaayo mo kutob sa atong mahimo kay fighting natin kinapamatis lawasan. No, siyempre sa tanang mga viewers sa radio viewers ug sa karon lang gyud nakakita nga ni video guys, please subscribe no para updated sa kung gina-upload mo tagadlaw. Comment lang mo guys no. Comment lang mo kung naman mga pangutana kabayan sa inyong pamatis kaluwasan nantod karon na wala gyapon mamayo inyo gyapon ginadala-dala. So ayan guys, so shout out po sa lahat ng mga OFW, God bless po sa inyo og top 3 country viewers nako. Shout out, thank you so much India, Indonesia, Philippines. Maraming salamat po sa lahat. Ayan, so magsugod ako gilid guys. So, tanaw lang ta ha. Love you guys. Tamingas kalibutan. Sunod do, nasa na-reading. Reading. Asa? Reading. Kasagaran na ug dili nila ma-reading. Kuan man na Bugli sunod. as is. Dili ma-reading siya. Mag-reading na ba? Namora mo gawas, maora gyud na mo gawas yapon. Iadto na dito, nagbayad. Kanungog mo kana, sa di makon. Pagkon sa tong last, maora po ng kuan. Double reading na sunod naman. Dili wala double reading ba? Monthly gina siya. So, may inikon nila inikuan. Maora kaya ako. Bayan. Ya, ini reading na sunod. Dako na noon. Sige, ito yung pangalan. Ha? Gideon. Gideon. Oh. Gideon. Kasi pangalan na nang reading ko. Tawagan. Okay. Sakit mo ay? Video. Ha? Pero ginagawa ng mati ang sakit ko yun. Hmm? Wala lagi na. Ito machine man na. Dito lang lagi na sa kwan. Ako di.
Ato ko lang na dito. Mga may kuwan di, reading di. Ano sila rin, mawas na. So, pag reading anaon, man di automatic, man na reading na ada yung resibo. Hindi na pero sa unang reading mo sa una, resibo. Matugan ni dito no, nun. Bago lagi ito. Yan, nakakabuha ba yan eh? Nabuko ka na ito, kundaan to. Kapuli-puli mo sila po reading. Ano lang, ano? Magki-football di eh. Inang dito ma'am, wala man may reading nga, wala may bayad ng bulan na. Tapos kuha nang to. Yan. May bayad ng bulan na sir. Gusto mo reading anak, tako kayo. Patakbalo. Ayun yung gastuhan na inigibalayad. Shout out day ko sa nag-reading sa Dasoreco, Gilaktawan mi. Sa mani guys. Pray na mi ane. Ano yun? Dito ka po sa sungas lang balik no. Ano sa kalas na ilot boss? Liburan. Ilot? Likod Davao. Nabaw? Liburan ako. Ilot. Hindi man ang tambayan sa tunag sa utak ko na katunaran yun. Dali. Nakatulog ako sa Jerome. Pero, ano naman dili lang malang in-in. Tulog lahat dito. Wala mo sila. Yun, nakabuhat ulit ang in-in. Wala. Nakabuhat lain taga. Yung pagkapa yung kulay ko rin kaya. Ano na to? Paano yan dipili ka ng 6? Nindot to Ulit din. man sa Jerome dila ito niya. Nindot to din 6 din no? Ulit, pero wala man ni Ari dili. Dito man sila. Tagan, follower sa YouTube boss. May pa eh. May pa Wala na tricky na ka. 2,700. 2,740 plus. Ito ba ang kwarta na eh. Ha? Ito ko na ang cloud na ba. Napapit na. Mag-layout ako man nawag. Ang Facebook. Wala kay kung focus Facebook. Sa YouTube ko kay Dali ka sa Facebook. dali og daghang mananaw. Oo. Og way mananaw wa jud ka diya. Dako kay trabaho ng Facebook ko eh. Nipasok man ko. Tagan ka ba yung hotel Kan kay Facebook. kote. Tagan yung television. Kay bili siya, nya taas kay siya og kuan. Oo. Ay pa YouTube.
Kaya YouTube, 1 year pa. Dugay ko tayo lagi. Monetize na. Tama. Kakuan man pa yun. Sige, kaya kinakuntan mo, pandama. Pagkikihatan yun. Tuig naman ito hapit. Napit na dyan. Tuig naman ito monetize ka. Hapit naman tuig. Tuwag kita naman ng test. Gyapon. Lipay na. Ha? Nalipay na unta kay monetize. Kaya pa tuig. Sige, mag-live ka. Asa? Sa YouTube mo. Ari, kung mag-live sa YouTube, Ilan siya post? post lang. Marvin, mag-live ka. Ha? Kailangan pa mag-live ka. Pwede lang, dili. Hindi na dili. Kaya kung mo live ka. Nahinay lang. TikTok mo, dala sa TikTok.